Namisya ka umrah, ini kaya pa ko masa umrah, nakaging graduate suwata yan. May atenon, nami motor ka nagiging katatrapik yan. And then kapag ko makong-graduate na ministro. Nasi dinbiyok din pumotor yan. Oo. Ini pala lang sa may bakpak, natigadukto na surog na may batik sa upat yan. Kaya manan yan na kaya daw daw pag-asa. Oo. Na isaw to ko binibilaw ay na adik. Udig-garibat so panarima ka nung lato ko surga na dito. Itataro, anak lubra. Yan ay mga di mamakinig sa mga saksi. Antay di mamakinig sa saksi. Oo, hindi mo ito mga wasyatira sa saksi. 459 na hindi aalasin ko na lamo na pakisim na kanini siguro sa ipan. Oo. Kaya manan yan na lamo na question mga pakisim o tsaka agamay na igira ko na yan ito mano si sasaksi. Apun ko ganyan sa mga pakisim umadaklataw kakagisi mo miya kapasya sa Madina sa Jamiah Islamiyah. Audio po kalipat na yung mga pasadin na Kulliyatul Hadis. Okay. Na kagay ikinilabong namin. Okay. Niya magulitas sa mga alim dito sa linya ni Kulablag. Okay. Na so kaya patay ito, alim na ayaw paliputi, kinagulig. Ada aban yan upamaka-raban na ada aban yan na mapraraban. Na dito na makaprarabno to ka si Alim Anwar Pandapatan na depan makapangali sa Jamiah Islamiyah na minilangan yung Quran. Hafid to, hafid. Na miyangan sa Jamiah Islamiyah, na yung mana niya, naroon yan niya pasadag yung buto ang kita. Na di tayo di beri para dito sa na isag na mga natubagor ka na ubag ka nung bukula. Ubag ka nung bukla sa diyo di ka pag-ganada sa kanya ito mo. Saan na di kami bukla? Para gawin sa ginoon. Kaya magagawin na siya ko sa municipality ang Maruno. O ay naad na request nila na pag-usay tanong kira magagawin. Na ayaw man na niyan na sumano siya na tarambisa. Tarambisa man yung manusia. Ayaw mo, kaya babita no ada penitano na si Busa Dunia. Kaani kayo po sa tanong sa dunia na kesita mo sa tarang sa tanong. Yan mo ito, katatagutan mo kung alamin arwah, ay alamin arwah na yung mo ito tatagun kung mga niyawa ada siram per may transfer sa dunia na ayaw katatagun kung kita na ayaw ngarangyan na alamin arwah. Lagi mo ito katatagutan mo na benay na akaro, benay ang akaro. Benar karuma ba, benar watak karu, benar paguli ka, benar tutungan karu ada. Nah ini transfer ke sa dunia. Nadi ka ba kayo bas kayo lugo? Oa. Pamana bentar pemulugong mga malaikat. Di ayaw kita kakukuntan na ada pangukitan tan. Na kanya ayaw mo ukit. Akakred na tano, kakred yung tano, na napagukita tano, na yun tikiad no ina buwama. Karoon tano pagukita. Hanggang paganaya, pagulugan ng wata, nasuama. Na maulug wata, agiyang goto ama, maulugan sa agiyang goto ama, agiyang goto wata, na itransfer yan kuwina. Na may transfer yan kuwina, na pupunda yan, o suldo patulan. Na ani ka pendero na tegurun sunyawa. Na matagun sunyawa na kumurlan so kapasadan. Ang tunay kapasadan. Nabi ang gaya di mamagabrod. Lagi gaya di mamagabrod na before pagabrod siran na anak pirmaan nila na kontrata. Pirarang baro. Natingin na patragon. Natingin na tumay klase ang gilabakar. Nabibida. Ani kila pada nafsi kata dia nafsa dia pasal dia. Al mana kesemua dia na doktor dia pasal dia. Al mana kesemua yang Saudi Arabia na engineering, na engineer dia pasal dia. Al
mana ya bukan pagabrudan dia nak driver kaya dia bukan kawan. Oh. Ayah kayak driveran dia nak pelibur kaya dia bukan kawan. Kau nah lagi dalam dunia dia kota kata tahu tanah kotia rumahina na firma tanah sa kontak tau ay katiga sa dunia ay katiga فلكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ay katiga sa dunia natigay na 30 orang nani ka 30 orang mga nawita kay Raja Amerika o kay Raja Hospital kay Gambuyan ani ka mo 30 Kagian kaiba ng mga babae kulay ang kaya kapag hospital na kanabalian sumpat sa umur ka ayaw mo mapipikir mo hospital na ang kadikupil katagaw gumuraw. Ang kalbati sa masakit. Kada ang authority o doktor o balian misig sa umur ka. Authority niya. Nalagi na kaya mo tabi ang tulad na alim. Alim tanong to, kakagyan. Basta taga lembur-bebo na taga bagi. Oh, basta taga lembur-bebo na taga bagi ngayon ari ay pakasalayan na lembur-bebo. Ha? Naya mana niyan nan ministry ba yan kaya ay mana niyan na maptero magi ng ya kaulan mula de tamarun Jawa o kabar penawa o. Na bemeran. Namanya kaulan ulalida nagyang kaya munisipalitia maging ugaid na sa ikupakasan na sa Lembur-Bebo. Oh, di ba kung kaya sa Lembur-Bebo? Yan munisipalitia maging nasabar sa tantod na iya maula di lupa na ipamrograma na ando manika duwatiman yan ang munisipalitia. Oh. Naman yan na may papay na jaman nila o kung ga-approve na pagkasibay ka mo. At ang betul-betul, yung natanong na indutiniuro. O, Betul-betul. munisipyo kung ga-approve, Munisipyo pagkasibay ka mo ay sa karuan. Di, munisipyo betul-betul. Betul-betul. Kapag ay panayang munisipalitiya lembak betul-betul. Dipindir lang ito. Okay, na kaya pagi lain ba na nagadipa ka kaya sumibay sa municipality tatamang sa dimisapay sa kaunyan sa 200,000. Okay, dito mirabay na dito ito pa kaya sumibay. Nagiging pa kasi may napagilay mo pinay ito. Pero itaw niya, naubadi ka 200,000. Nandito pa kasi ko eh. Api sa mga city. Lagi niya mga city ya Marawi, namiyakap pa naman ang mga simahul ka, gulo yung municipality ya Marawi. Kaulog kita sa munisipyo. Okay. Lagi kaya yung ano niya na Lano Birsor, na aya Lano Birsor na taman rulin sa kapatagan, tanaman rin sa Maranding, tamaron sa Lana. Okay, napalay na Lano Birsor. Aya mo city ya Lano Birsor na sasati mga Gibu Marawi City. Oh, dia kaya iligan na. So mga Kristiyan na sisiraratan yung pamagin na Marawi. Ay ang aran niya na dun sa Lan City. Ay ang mga padugang sa dun sa Lan na mga Injil. Ay ang mga padugang sa na mga Kristiyan. Sisan sa mga anak simbahaniran. Ha? Gupin niya nga sa simbahaniran na ina ko pamumuluan sa simbahaniran na mo mamabuhi tayo di katuli kung may tamamamaan. Tingnan mo to. Si Kristo. Ha? Oy, Black Nazareno, di sini mau diperleader ke Gobi. Oh, mana di sini aja diperleader dia ada masalah Kristen. Ayah buat sini yang kaya nano di sana dia boleh jalan de besar iligan. Kaki ke iligan yang orang nana iligan. Yang mana dia nak lebih bisa iligan asal bagi di cuma awam, asal di panimbulan sama seger. Mana dia bersaksi dari bagi di nama pupuluk atau di roseran saya, tapi itu nama anak sa iligan. Nah ini yang dia sa iligan. Oh, nah sama lo tuh dah lagi iligan, tapi boleh iligan. Iligan City. Ah, ya kami ada original dia. Nah, sama lo tuh, nah
Inokar kan to inaloy, inokar kan na inaloy. Akan dia ayat na ketudian yang lagi enggak ya kapagay na ako kan ugo kan putula. Para ti ako lusid. Ha? Ang ginawa mo to tawa ويقول رب ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما ترك. Semangat tawa kita guguban na pundurong ay pundurong kaya nagkiswi sa dunia. Rabbi irji'uni, kasih daw ka sa dunia. La'alli a'malu salihan, upama kasiminan na ya Allah nafsiminan ako yung minuto. Ha? Yero sema ya Allah ati wal kalla di dipakai kalla di dipakai indah kalimatul huwa qailuha agi manusia dan nasam bisa minargi dan desa minadina bumi ni rawa penggemar mo na makasih hujan dia na kotor mana tulis kati agresif man nulis kati kotor itu berarti ya nah iman tuh nadudan tanwa dia kaya mga lay arga ang mga tasbihat. Yan ang mga tasbihat na kita may inom ka, kasi yung katawan susumala na yung mantan. Napangaruin tanwa mga hadis ya, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, magulalan lagi ang mga lay arga ang mga tasbih. Ang ganaya hadis, ang minggulan ako Abu Hurairah radhiyallahu anhu. At Abu Hurairah saat ini sudah selesai bitiryan adua timan akatero. Amia kalbud balasan odila. Na mia kalbud balasan pero mia ka pendiputing dengan sa anu namowi. Atang tudin aigira mia ni Allah na abu baya andun wallahu ta'ala ila pengian. Atoro to gi utan ko katero. Subhanallah wa bihamdihi na ikanwa na subhanallah ila azim wa bihamdihi. Umano ka na naloy na kumananap ko ta kapren tibo na kasama na mo ri. Amiya kalbul dito kayo wa bihamdihi. Ayat ini faqalu ya Rasulullah amma al-adu hadar qala la bal minan nar qalu wa ma jannatuna minan nar qala subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim fa innahunna ya'tina yaumal qiyamati muqaddamatin wa munajjiyatin wa mu'aqibatin wa bil baqiyat as-salihat. Meranong tanpa ya. Ya isa tinggi na Nabi sallallahu alaihi wasallam nasum yung mga taon niyan. Tinggi na. Hey! Wa niyo ki sa mga kalongyo. Wa ni sa mga kalongyo. Ah, api tere ya Rasulullah berapa kau tunai ni. Ridway. Tinggu Nabi ada. Ban minan nar. Okay, na ayak berkau ridway niyo na swapoy. Italuiran. Wa ma jinnatuna minan nar. Ato kay kilong abi ko naraka. Tinggal na aya iklong yung kunaraka para sigurado na di ganun na masuk naraka, di ganun pa mago naraka, di ganun pa nagkubayo naraka, na aya ninyo diteruan na subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la hawla, wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa tiku Nabi sallallahu alaihi wasallam mu'alwi lakanan namanya ambil kasakalo ngajikat na magago naraka. Tuna kami ate kami na mga naraka. Ah? Katido. Do. Ate kami ba naraka? Kami pambubaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ah? Sakaw. Ayo kami tanah para tanah maka. Masuk do. Nah. فإنهن يأتينا يوم القيامة مقدمات ومنجيات. اليوم تقول سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Napakau manansaluan ng mauliya sila ni muna wa munajjiatin. Na ino sila na to pamuna apara tigda din masbuo po. Agala kanila doon. Sajak tasbih subhanallah walhamdulillah
ولا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Nah, nomor 3 hadis. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala jaa Israfil alaihi salam ila Nabi. Kita lihat ini Ibn Abbas. Malaikat. Ini ang makasasangan ko. Kano to? Tagyo pa ko. Kano to? Sanggakala. Sanggakala. Niya ko makuju Israfil alaihi salatu wasalam ko Nabi. Ano mabugri kayo? Sallallahu alaihi wasallam. niya. Nakagyan ko mako mas Israfil ko Nabi na tingin na ya Muhammad qul au magduwi na mapipigilan siya. Oh. Ikadua. Sunod udah lepas. Lain kalau amewan lalu dipasu. Ulang-ulang manusia nga amiyak itiligis sa langit. Warakul asdiliyami wa yandarullahu ilayhi na pagilay ka kung wallahu ta'ala wa man nadara ilayhi ay sa isang ako na tumalo subatar ko na miyakang bu'alakadana sa ayam ananiyan na miyakang pamamula ang kakusuglo sa adin ni kapamula na ayam ananiyan talo-talo ayam ananiyan na miyasuang adin sunabi sa ayam pamamula ayam ananiyan na Israel alayhi salatu Record. na miyakang Kelipatan. Kelipatan, no? Dada, ito mamisita na, isinira ko din naman. Ada dama. Nagwili adun yan suaras na amara alhamalata bihamdihi. Nakaya kong umaadun suaras na inisub wala ang pag-uwidin umawidun. Yung ano yan na, o pamagaybalat yan na dia kaya arsuf pama na pag-uwidin, lagi niya kalalaman suaras. Kaya isa niya berarti ang sa di studio kelipat na ayakadakan o pulaos o ars so pulaos na lagi dia na udia ko kelipat o tanu dakan na tanu betus ibu kada bala ordi Allah na pag-uwidin na pagpitjawan. Kaya ini oro ngayon na kagya para sa mga tao na ayam mana ni hirap simbesiran si Allah Ta'ala na si matatampang so awas sa puro. Oh, na ordi Allah ipinig. Adi ko to ars. Yeso subhanallah. Nagumiliraw sila na subhanallah. Nasokya giro mga malagata subhanallah napatayassara alayhi na miyakakublo pagiyat na hirap. Kaya ini ko to. Igira ko nakapagpanad-panadal ka sa subhanallah, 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 subhanallah. Apiyada sila, sulat miro sila na subhanallah. Ila an khalaqa Allahu Adam alaihi salam. Sa tama na piro sila na subhanallah, tama sa miya din so Adam. Nasokyan mo Adam, falamma atasa, nasokyan mo kita mo Adam, nakiyaniyawaan, falamma atasa na gumakamban ng liyakisi ang ariyan. Ayun ako. Oh. Niya kakak. Oh, kasag. Pagkaparate kami, gira dita di manggoy, natatura di makan dumarang harita. Oh. Sambil dia masuk Abu Dhar kay gira. Sambil dia pada dia kaya ber kay gira pa apu itu dah keteduka apu. Betul. Oh. Nah, wadam na falamma atasha sudah tingin mani so kaya pakabuen wadam. Na apa ada yan na biya bisa kay nakuha niya. Ay mo to ato na pili naman na makapano. Nasundo yung ano niyan na biya bisa kay niya na gumira so ini taufikun wallah ahi Adam nagiraw ka alhamdulillah para makapi ang ariga. Nagumini Rasulullah alhamdulillah. Nagumini Rasulullah yarhamuka rabbuk. Yarhamuka rabbuk. Ino kailangan na basta na makambal nagumiraw alhamdulillah na para madoon sa sakit yan nagiraw ka yarhamuka. Yarhamuka Allah. Oh. Api akan gumiraw ka siya alhamdulillah. Nama pian ya atas bika, ugay na ayak kakido sakit ang matatabi sa lawas na anna sumum guguda gumira wa an yarhamukallah.
Kailangan na mas magkan mo ito. O, upama mo pamalakaw ni Gudo. Diba natin, biyakan mo yung diwata ka? Ha? Biyakan mo yung diwata ka na kuminiro ka. Siya, natigyan na, alhamdulillah, kanya mo rin. Nagiro ano, yarhamukallah. Yarhamukallah, ikalimukallah. Nagyun utok ko nawata, naging mo tayo pakambur niyan, nasudyo yan girong kay yarhamukallah, nalangwano sakit ay ikusila niya na kalipigil. Ano ni ka girong kay yarhamuka? Yarhamukallah. Nakagis ka nuna. Makamudal, tsa! Yan niya, titugad lagi. Sila nakawa ko na, sana ko na, ayaw wala niya, dago ito pamang ni Jay Kani mo, wala, kung na nagtinig ko. Ha? Di ko di sugunan, di sama ito, upong nga di ba, dago tadi sugunan, dadakap mada ko kamo musri. Okay, akamo musri kayo tayo ko tasok na. Di na na naman piyari na mga sok na, Ay ako nagyasiyo o mga malaikat na waligada khalaqtuk faqalatil malaikati kalimatan thaniya jalilatan syarifatan la yanbaghi lana an nataghafala anha fadammalaha ila hadi. Nabi tumiro sila subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah tamaza dayun siya ayam anan yan napagitaw sila napagiro sila na subhanallah alhamdulillah subhanallah alhamdulillah ila an bu'itha Allahu Nuhan alayhi sa tamaza niyo mayroon sa nuha kaya sugod. Nasunyo kaya sugod ko no hanang minggu miniro suno ay Allah na ito ni pundo ang mga tao. Ay natigyan na ay yakulu la ilaha illallah ay yaqulu la ilaha illallah fa auha Allah ta'ala ila Nuhin ay ya'muru qaumahu ay yaqulu la ilaha illallah. Nagumi ni Rasulullah ta'ala Nuh nagyan kaya mga pagtongka na pangdoon kakiran sukatur iran ku la ilaha illallah. فقالت الملائكة هذه الكلمة الثانية جليلة شريفة لا ينبغي لنا أن نتغافل عنها فضمتها إلى هاتين. Yang mana dia ini malu-malu mga malaikat naman sila tumasbih na subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah wa la. Dila di ba apa magmanala? Nataman luto ko kapag ito ila nagito ni tasbih mga malaikat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. ثم فداه بكبش فلما رأى alhamdulillah wala ilaha illallah tama gamini ramai sira bilin bukas itu dia yang watayana kaswataya Ismail. Nasudyo yung ano niya nakilibutan niya no sige mutakapilan na ato nabinin na bil qurban summa fadahu bikabashin falamma ra'a al-kibasha qala Allahu akbar. Nasudin siya ano niyan na kasumberiyon na siyang yung ano niyan na mga malaikat sulig Ismail sa tunay ni Sabilan Kambing. si man sa langit na pagkatutul na ayaw pa ganyan manakgan na sa mga malaikat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nagumili ng mga gusto yan mana niyan na Ibrahim lagi sugat niya lagi merumau si Ibrahim la ilaha illallah Allahu Akbar. Nakaliw kong sumuli niya na kaya sabihin sa kambing ada muktasakuan niya na miya na lamat so Ismail na merumau si Ismail Allahu Akbar walillahil hamd. Mana niya nagiti di pa ka sisindo na kaya giro mga malaikata Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Natingnan mo Ibrahim la ilaha illallah Allahu Akbar. Ada masumali. Ada masumali ka kagi mo to tasbih kagi mo to mga malaikat. Kaya maana niyan nasumali niya nakasumali na ato ni Peter Ismail Allahu Akbar walillahi nasulod Ibrahim na guminawa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah Allahu Akbar. Kagito manikmat kaya kasumali. Yito ikmati al sa kasumbali. Api ang kambing, api ang sapi, api ang manok, nagitimbati anon.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Ada apa itu? Apa dia kan mana di mana boleh punya katawa? Gusto. Mata barat yang ini di mana boleh? Hala nakian na nasi umi boleh nasi kadi. Nakanya itu ni binti ya boleh. Itu nawa itu. Mana ada dia binti ya? Naya mana dia nakai nak nabes sasuba jika sayam dan giro ka? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Nah, turun na kau dari utama. Nah, so Nabiullah Ismail na sawa samya bidabiyan na masuk balik. Nang umidin sa Ismail Allahu Akbar. Walillahil hamd. Ini video ng mga malaikat na ato na binila ini sukatira ng manuto. Andin tayo niya panuto na kaya niya bertiatan o kaya pwede kumaututan. Ay dapat yun. Ato na binila qalatil malaika hadhihi kalimat arabiya jalila sharifa fadammataha ila hadhihi kalimat فجعلوا يقولون سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. Zaman itu Nabi Yakub itu siranja tasbih. فلما حدث جبريل عليه السلام بهذا الحديث النبي قال تعجبا. Nabi Yakub masuk Jibril ke Nabi, Nabi yang tulis Nabi ya Rasulullah katanya masuk ya Allah langkah dan tasbih. Nabi yang memisahkan Nabi. Adi magalang talang Nabi Rasulullah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kini sobatun la haula kagit yun tulun Nabi sallallahu alaihi wasallam la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqala Jibril idmim hadhihi al-kalimat ila haula'i al-kalimat. Kailangan natin ilagin na tiyuntul kahil Muhammad na miyumanong pananan. Ayun sabab pagito ditasbih ko mga malaikat. Ani matiman subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar. Minigyan na po ng kutub Nabi la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hindi nyo nalilipat yun. Hindi na gaya mga tasbihan tali kumang luutan. Baik. Thomas ibn Mas'ud radhiyallahu anhu napitero iyan إن الله قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم. إن الله يعطي المال من يحب ومن لا يحب ولا يعطي الإيمان إلا من يحب. فإذا أحب الله عبدا أعطاه الإيمان فمن ظن بالمال أن Nama-nama ta'ala tingin na suwalla na pingbagi-bagiyan kung dulun-dulunan yun sa mga paranay. Pamana kasama bainakum akhlaqakum. Upamana sa Rasulullah napiyakan video-video iyan nakita sa paparanayan tanong. O sa mga ukit-ukit tanong. Na anong yakit-takit ikaw yagan na anong manadid na kau yagan yan. Na lagi naman wala yan kaya parangay bila-bila tanong sa parangay. Ana mapi parangay, ana mapi parangay, ana may tikapi parangay, ano mana mayak karat-karatay parangay. Zero. Gila dipunta yan. Biti mana dia kata kata Ibn Mas'ud, Inna Allah qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Ayat dia pakan video-video mga parangay tanong. Nalagi dia pakan video-video kau ya gentan. Para tayo di dia supaya. Faida tigo yang ada Ibn Mas'ud. Lagi yung pamaya malita mo na sinitan yan. Di alala yan. Na upama ibarat yan na Allah na dia kaya tamo kana ya bubugan yan na semua di sila niya Mateus. Wala yu'til imana illa man yuhib. Na ayamu ke bibili nati Mas'ud Ibn Mas'ud na suparat tiyan na da abon bugan wallah arwar ukruben. Sama nuto na siabut saya na sutamo abi suparat tiyan na malit aga suparat tiyan di sutamo.
Siya buta no to mga magulang. Manay arga so para tiyaya adiso tamo. Mala ikipangtang so para tiyaya adiso tamo. Aso tamo nasibu sa dunia. Naso para tiyaya na inwentugulang ataw sa dunia. Naso para tiyaya na mapilutaw ko ako kubo. Naso para tiyaya na tinugan na di kanya malagay. Naso para tiyaya na idulugan niya usulog. Naso tamo, ano matataman yung tamo? Hindi bagagsa. Saniya. Hindi bagag. Naso para tiyaya, piyada kan bisugo na. Pipigit Ang katalingan yan. Gusto. Allahu Akbar. Ulan, santa mo kayo ginalita mga sudok ka. فإذا أحب الله عبدا أعطاه الإيمان na igira aswalla na kiya bubaya aniyan sultaw na itumbugay niya so iman. Basta sultaw nakabubay anwalla na imbugay niya so iman. Faman dhanna bil mali ayunfikahu wa khafa al-adu ayujahidahu وهذا الليل أن يقابله فليكسر من قولي لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله. Nakukulo ka bukiga sa tamo. Oh, ito na ini. Satu wag wallah bisa ala sa tamo. Gusto ko niya. Na ipagkakyan sorido niya nakabiran na binasa. Di ko girawan na di man napipuro ka na hindi ka pakakakita mo na mo makatipo. Naperhati akan usia diramis kita dari tipur kita. Dikira pobrita na dari berkata. Antay tipur kayo nagkakuha niya ragunya. Tipu tak. Dia berkata tipu. Na ande ni malong kakakita. Ande ni malong kakakita. Na pipilit ni akan sa tanda na penduduk niya. Oh. Para dia akan usia. Naparatingin man ay iyong koto at tao pagpulalo ang kanya na minasa ang kaniyan na aya iniurbiro na ayang ana Ibn Mas'ud naparatingin so pinaka ka na butamo ka na maprotekta na falyuksir min qawli napakadaklang ka adiga-diga tirwa la ilaha illallah Allahu Akbar wa subhanallahi walhamdulillah. Ginang kun protection sa kampo. La ilaha illallah Allahu Akbar subhanallahi walhamdulillah. Panglugi waya ko na mga tamo giyano. Ginan Peter Ibn Mas'ud ang iya kalala iprotek nang kasi kung tamo ka, piya tuloy tamo ka ano pa? Tamo ka na pamumulan. Tamo ka ng anijan. Api ito na tamo. Na para sa tamo ka ng proteksyon. Na ayaw ko na miyak kalala. Pagkadla ka ka. Lagi ka pagiraw nga la ilaha illallah Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah. Dito di makasuli. La ilaha illallah Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah. Berapa dia dilipat yuk. Jadi ini perang duutan. Baik. Iman to na ayaw parang limatan iman to kaya siya putol ng amagan akan mapasaliwa siya niya na ada mga tao niya kalalay aman niya kalalay simbol pero ayaw problema na ayaw si sakit na supusog yan parang niya kalalay ni simbol aman na pamakakasundin na di ko berkato nakatimat sa Quran na di ko berkato nakapanahajud na di ko berkato pero ayaw binasa na sa puso yan. Hadap ka to na ayaw binasa na sa puso yan. Uway. Atau niya ito na binasa sa puso. Ang yung pitero sa kita bagay ang puso na talo. Puso ang matay, puso ang sakit, puso ang uyag-uyag. Ano tanong matatag siya? Puso uyag-uyag. Ano kaya puso ang maatay, puso ang sakit, puso ang uyag-uyag. Puso. Yan nga yung uyag-uyag na di talo siya kirampay. Di talo siya kirampay. Nano kata yung ano yan na ibibidiwa ko mga tatanong yan. Parag.
Oh, Kasakit ba? nainay nyo man. Dok mo, alam na ng buko. Waya ang mapipigil ano nakasurgo. Pagdi ko po Allah palit ano makasurgo. Oh. Amin. Ha? Nawaya pipigil at ano nakasurgo. Naulitan o kalimon Allah na margano ba tayo makasurgo? Wow. Pagkaparating ka no sa sukaman no namin na may 10% ano? Do. Ha? Do. May 10% ano kung ano namin? Do. Da? Dok pa kaswaro ulo. Naupamakatakot ako ba din? Panabiyak ka lalaki din. Pamanaya parating ako ron. Naging kaya aman tanong na margano ba mira pa sa 10%? Oh, napiyak ka lalakan, sa piyak ka 20% na. Mito ano pa mo? Aya akapuro aman tanong na minirampay tanong sa 20%. O na, piyak ka pala kisulti dito sa surga. Sebagai ano na? Uli mo at ano Allah na. Ha? Di. Uli mo at ano Allah, pasok ka tanong. Isulta. O kaya mabitin ka na 10% na margintan ron mirampay. Na ini kita dapat sa kada pa 10% ka 10%. Pero to 20%, 20% to napakasuryo tanong. Di. Oy kalimutan mo? Allah. Good. Dito ba kapas? Dito ba kapas? Kata lawan ng mag-eskwela ba? Lawan man yung eskwela. Buwena na mga elementary, anak primary. Oh. May ka pa mag-eskwela tanong. Lagi may ka pa mag-eskwela tanong na anto na uno ni grade a pasang awa. Na, ito ni grade a pasang awa. Kaya? 70? Nauma 74. Bugsak. Dino ito ba kapas? 74 na dino ito ba kapas? So, dino dito tatang giso. Ha? Na 74. Na ayaw pasang awa na 75. 75. Pero tano, mirampay so amal tano sa 20% na biyak kalalag nyo amal tano. Na ay kawatan ang kutwa 20 kung 75. Ay kawatan yan. Ito na, pagkasulitan. Ha? Mata may kadadar pa hindi pa musya ta kuno na yan. Makatatag ng diya ito. Pinapiulan. Ha? Mata na gini. Ayaw mga nangyay na miyatay sutaw sa kaba. Miyatay sutaw sa chile. Miyatay sutaw ang pamulawan na di itumat sa Quran. Na siyempre miyatay siya maanan niya na di na di katuwa. Siya miyatay sa niya di kasumbe. Siya miyatay siya di katumat sa Quran. Ito na, di siya di kasumbe. Sumali ka di siya di doon. Ayaw mo pa maamalya na minirampay sa 20%. Na apiyak pa mana-mana marta na mas 75 na pasakawapan. Ha? Alam ba ito? So yan ang isabaw. Aiwa ka siya di pa mga tumai. Kaso aman tano na tanto ang mabubuigrani. Na umakan watiga kan mana ibukla. Kadi ni kita no di kapangangapin ko kad ng tanong. Alright. Gini dita no di kapangangapin ko kad ng tanong, ya Allah. Apiyak man may to'y grid so ama namin na ba kami nakapuntin. Amin pa kamay to kay grid. Na di ka pagkato na seminar ating wala kaya rubugan na yan. Alright. Gini kila na marataw bunggala na kurang kuras. Ay ba ito? Na ayaw maanan yan na kailangan na maadun na kita no agyan ko tapang baligay ni kamato hibbo ni nafsi. Di magkapa kayo baka mapi aman na mga nalangoy na ginawa ka dala mo takap ng obliga. Ha? Eh, nung nga di pagutasin mo yan ano, magbubuwa ka. Dito ka pa kayo. Ha? Dito ka pa kayo. Ayaw maanan yan
Na ayat nur di rukitan wa yang ana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam natina datang nurun bil ma'ruf. Kitigli jadi nawani wa kisidi jumapia. Isa pari dumarata. Ibarat ya lagi diupama. Tadi dia lupa betul-betul buana. Tadi dia di pag-istorya. Ada di Bitiran. Tiga pati sumbi-sumbi. Oh, ay kakay niya na di pag-istorya lagi kaya pamilya niwa. Hindi ako sa niwa. At ika ka nakuha natin. Eno kano dibigay sa permio. Tinato niya permio. Tina pag-usay niya ng kaya lumang betul-betul na din naman betul. Dati na din na gugulo. Kaya na yung gugulo. Kaya naman ikaw gugulo na at nagtaw kaya katotungan niya yung na din man. Ano man ikaw gugulo? O pakiwataan kakiyama ka. Bapak kakiyama ka. Berdaya man. Pakiwatan. Isa sa katotin na yang tumulong mo. O perlu baka perlu juga jaga iya, pero to iya pamilya ni siya nalagi dito na upiu-piu ayam anak niya na niya kabug-bugur kita no so kay isi sa nagulikan di dinaw ina kailangan nakatagong na sa kagdam amailing kasotawa di puguguma nakatagong na sa wida kana ayaw datang ke dalam sa ginawa kana ibutagid na tampi ko naraka no kulugid na ko naraka na yung anak na pakiwata anak na yan. Di na tingin ka na yan. Na ayaw gawa ka nung na paninimu ka na seminar ta. Seminar ta. Okay, dali man ka pa kay Ateso te duda ni Rono. Di ka pa kay ubang nga langoy na ginawa ka, adala buti ka ako pagkao. Pagka ni Rono to. Na di man kepakai ubang ada desisyon ng ataw. Iba natin example rin. Na ayo ya tayari siguro sa marataw na sige pagkali dari mangutuba. Iba yung mangutuba sa Jumat. Rawon na mo jadi jabber. Na kagiro ko dia wapat sa Bimba. Iro kado mata lagi bertagi ka surga dana. Na duty di kepakai ubang desisyon na surga sutaw. Di kepakai. Api yang mana niyan na datartan pa mana pematay rutan o. Dati kay na o siko to na di kublag sa seminar na gitigin na surga dana. Ha? Di ba? Iro ka na kalain mo ko diyan ko tuwa bayap ya ka pangaruman niya si karuman niya no. At tigiran na ipatukuha na ka surga dana ka sakya gugu niya sa kuwan. Oay. Kaya suburian atang toro na kaya sakitan na gina na surga dana. Ini sapara na nuna biyo betanwa na surga. Oh. Nah, ada mana biawa patay na sini biawa ka kung apo posisyon yan. Saka persegi yang umano genot tapi kalian ya istro ya tenaron matay na ubang ka desisyon niya neraka itu pa bagi rai mata lagi wala tataan na kasi gitu hindi ko pa kayo mga disaydi ngayon hindi ko pa kayo mga disaydi so tawa taw ko surga nanti pala pa kayo mga disaydi so tawa taw ko neraka kakak dia kenapa engkau ke neraka? Nah kenapa engkau ke surga? Iyo ko. Ibarat yan, anak pagi wata anak apa beri? Napi yang mengarahkan aku lagi enggak ya manguda aja di manganakan. Napi yang maganda ko niya musapira. Yang maganda ko niya naman hindi na ikot ko data anak karumangan lagi pagi wata anak itu. Oh, tenang. Lagi bumira ako karumangan, lagi bibya. Tapangingan na, masisap ko yung maya. Mga wata, nalagi yung surga. Adi ka pa kayo ba ka disay na tao sa surga, so tao ka na pagkarap sa surga. Ayat itulah Yesus ini udah pernikahan ya Allah nakalimun ka. Ya Allah nakapagtindakan na pwede ako mga tao ko surga. O baka giray, mata lagi ka surga na. Ano ba siya? Oh. Nah, miano itanong to ayamanan niyan na ayakagata ami tanong ko piu-piu raparat iya
na magdam kaso kagdam o pedeka udin ka ng matang ay ito ni dito na parati ha ay naman din yan ay sao kakagagi magin ako makapasalo yan ay sanaan na sa kato mamamaya ko makuna dito na pumagiging diwaya Allahu Akbar yawmul arbi'a imando nakagano yung kailangan so irpang matalo Yaong bago yung ano niya na Rasulullah amama pagitong niya sa Nabi moto yung mga sahaba at nila yung siguro rin yung lagot yan na iya mo nasiray niya na ito na yung bay mo na binintong yan ato niya ato na yung nitong yung Nabi tayo matawron Di mi katawan. ha? O ay manang ka bagarin yun ayun Inatong yan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay inatong yan sa Nabi na ya Rasulullah. Kenapa ko si itaw? Nadi ang matatang kada ako'y ginakan. Namun dia matatang kada ke kanan nakan. Na ya Rasulullah na pwedeng kadi pagsipa siya ko ka makaigo. Sawa na inyo. Nakagi ano nga niya ko Aisha radhiyallahu anha. Ano? Ati ito ba yan eh? Yan naman yung bilang. Tinino ka, tingin na isinga ko siya isaw ko na kakansawa na yan. Ay na. Ana tingin mo ba? Niya nalaging mong suwain siya radiyallahu anhu sa Ibu Aisha. Oy. Assalamualaikum ya Aisha. May bilangin ka nan. Tingin na simpo ko Rasulullah. Tinangay no. Natigin na ano ko na bisita niyan. Nasa inyang pagkaigan ay pag-isiin wa na ka. Tinagtiruang kau na piya sunig na der. Ay na. Api yang sunig na der. Namya kasi yung ko to, amya kasi subilan ko Rasulullah itong yaman. Ya Rasulullah, api ako sunig na der. Ato matantang sulat. Natingin na ashabi. May mga sahaba ko. May mga sahaba ko. Antay kabaya iyan arkano. Asubisitaw Rasulullah naroon makaigo. Natali di ko. Atay di ko baya-baya. Naon sila niya yung sa 5. 5. Ano naon niya yung sa 5 ka? Naon na ito di ba guna-guna siya mati? Nagkakatinulo Nabi. Atay ko. Natatantagan niya sa Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu. Namiyakatun talaga sila Mu'adh, di gumuha na. Pwede sa akin ikapili. Oh. Tingin na yay Mu'adh. Na initaw fikra ka Allah asir ka pagkaiga subisitaw Rasulullah. Nagwag mabaya-baya. Namiyabakas gatit sa kaya baya-baya. Nga tingin na niya sila ka pagkaiga subisitaw Rasulullah. O ay nakagya ko makapasadjiran sumay nga gagawin. Natingin na pagari ko na wasi, nakakaktan yan sa 5. O ay, nagya ko makumasiran sa walay na pungiraw so yung anan yan na Aisha, mungiraw din sa muhada. Arum ako loy. Do. Tingin ko ka na. Tingin na anda bisita ko. Namiyakad mo. Subugan. Yakad mo. Tingin na pagkataro sana. Tapi ang kataro siya natin sumibita. Tinino ka. Tingin na malinggunan. Tingin na si pagigan na si pagay. Namiyakad mong dubugoy. Duta ka biya kanira no. At ang nilupagad mo. Duko kan. Ayaminid mo iyan na ayaw mo Panginoon sa wanera na sasatabi roti. So roti na upakangan na nalabog na may ito na itim number. Ay na. Yang itu papa na sasakaran. Aku putol ni ranuto. Nanti kita do budid na kain di no kudel berti. Kapna na yung pamakaw makakaputulot ta. Napigiro semua dia. Na. Natangan. Nati kami nga. Butul kami at tingin na natin kami nga. Napakadulungan na lapad.
Lagi ka na natigay na sa upakarote na singap tadi ulapan niya. Ay, nako. Na ayat tigay na pantagil karak na lapad na sulit agudi. Oh. Na uwi na karak kami. Ang mapasada tigay naman ay napaka-ano lang na susulong. Anami may day supin namin. Nako. Kami talaga, at ikaw manay, yung tuwa kuwan, lapad na lalakabiga ka, hindi niya yung kakanag taguyeno. At ikinaway. Kami at ikaw manay, kakil kami na panisigadig ka sulo na iyong pangaw. Ang magasulay. Aan yan di kailay, asulapad na kanagitaguyeno. Nako. Oy, dali di katawan mo muad na pasigad si Taruman. Ha? Di ka pagintaw mga sahabat. Kasi ganda mo kirang makatatagpil. Ha? Nati ko mo, ayaw maano din, nakaro mo buwaza, nakang ganun na gusto pagaring ka, o. Kang ganun na gusto pagaring ka. Nainiptan din siya sa kuwan. Katitigin sulapan ka, nakatisulapad ka, hin mo adong. Oy, lekubel buat diri na tumanang. Ha? Ana tingin na oy. Na to nagpapagin na kumangami, natingin na pa ko kita ko yun. Sunga ko sa kwarto. Eh di kayo kit na iniupian ko kuwan. Sono niya pa dun. Ana tingin na pangilay kasan sa kapakanunwe. Ana niyang tingin na din ka to. Di ko mo alda kumantag pagay ko. Ada yang importante na madudong na sumapad. Ano yan na api ang ditapasin kailangan susulo o dati ginawa'y pagari ko na likaan ni Rando ko na di malapas pa sumuhat. Gado. Kaya kayo mo sa kato ba man, di mo nila sa malapas pa. Kaya na tabuo. Okay na. Nananakuha naman umuasukuhan na kakabniyan man naman pas pa man. Nakuha naman buya dito sorge naman pas pa man. Nakagya ko man kumuha sa di pa pas pa tigil gari no ka nani pa pas ka tigil namiya ng amiya ka ng anak. Natigil namiya ka pernah ka amiya ng anak mo gusto ka. O ay. Arang mga soba na solusa nga tigil na bisi mapagay ko kati asin bisi bubentado. O ay. Ha? Natingin na lang tinggal kami ya. Nasiyulo ka nagyang kuto barabad. Nakagyan kong ayaw niya katantaman sa barabad. Makaliwanag. Na may na yung muad sulapan niya kiyotong adun maalin so sakaran yan maalin yung sakaran yung buwan niya. Roti. Roti niya. Tingin na pagari ko. Tulad yung maalin na yung gaya roti nga. Natingin na pagari ko ulit. Tingin naman na tigil pagukit ko kuro kumakong kakatawan ako na tigil na di ako ng kaniwa ko rin. Ha? Kaya ibigtid na tigil naman ay kapiyagon ka yung pakal yun ang ariyakan. Kadipin mo kit sa kuro kumakong katawan ako na kanabag ka kanoy. Pagpakakan sa lagyo ka po na. Ayaw mo tigil na kapagawa. Ayaw mo tigil na kapagata ka sa rutin yung waya. Api ang may ito. Nabugyan ka sa makataruga dito di ka kinagawin. Ha? Namiya katulto na sila, namiya tatagin na diya lo umuas di jaban. Namiya tatagin na diya lo maging buto karon namiya. Nadi siya makapulong. Kari baraka? Oy, natigil kaya mama tigil di pa kay sa kani maging. Nadi kiza ko natigil o kaboy ayo katago na tiya na nataamin niyo ang kirune. Na sa saupak akorma na nitunggira na talokataw. Roti. Asosati manawalay. Sosati manawalay na diya. Sosati manamiyak kalalawalay na diyong kumin. So dua kataw at ito ginawa. Iyak kalalawalay na diyong kumin. So dua kataw at ito ginawa. Namiyak na ito walay na kumin. So 30 ataw at hindi ginawa. Ha? Siya buti ito. Oh. Nanagin ito. Ayaw alam yan na sabar sa ayat na wala ano mga sahaba na sumagubira na magubira. Na ayaw alam yan na dira na kabaya uba mapipi ang ginawa na di mapipi ang ginawa pagurino. Ayaw ba naman? Namiyakin siya na sa Umar ibn al-Khattab